Karon, gitudloan ko power ni Inchik. Impas do ka karon. Lisod yung pili sila ha ba? Di makaya lang mga power. Mag-practice ko. Sila na bray na super charge. Ha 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 ha. Pantay ka lang Pirino. Murag na dito si Pirino diri ba? Murag na si Brian diri ba? Brian man na oh. Pirino! Brian! Pirino! Brian! Sumuka ni Moy! Tama na good! Pantay ka lang ron! Kusan, pantay ka lang karon! Pantay ka lang karon! Ako na po! Nakapasin yung Pirino! Pantay ka lang! Bray! Naanak ko diri, Bray! Pantay lang ka sa kuwaron! Kapuya no, Pirino, oy! Si Junjun ay bala, no! Ay, palaban dyan ni ka Junjun ba? Papason siguro na ko siya, be? Grabe! Isang mingawa! May tirada! Ina rin timahan niyo eh! Pirti pa yung inita! Naman na ikatiliman! Ano sa mangga? Jun, ayun ako tawag ka diliman. Si Brian ako karon. Ha? Nanalagay pangalan kadiliman? Oh, tulayan pa ato, magpatabang ko nimo. Unsa man na kadiliman? Ano ko tawag ka diliman ba? Si Brian man ko. Ay! Patay! Sorry kayo! Brian! Matod ba? Unsa tuingan mo ganina? Magpatabang ka? Oh, magpatabang ko ba kay Pirino? Pilting ko sigana sa Pirino, di na ko makaya. Kaya god, pero kapoy na kayo. Mo di ay? Sige sige! Brian! Ako'y bahala atong Pirino! Ay, tuora din sila oh, nagsabot. Hala! Si Pirino! Hala! Kahi, kahap. Yati ko Pirino aga. Pirino! Brian! Pansin na din Brian! Ito ni kanibara ito eh. Unsa man mo si Brian? Samukan kay mo ha, gilibak-libak ko ninyo ba? Ha? Unsa man mo gilibak ng mo ha? Nakoy naldunggan, Jet City daw ko. Unsay Piat City? Klarong Piatot so? Ha. Kulot ang buhok nimo. Mura na kuruntihan. Ha? Inakurintihan ka karon. Testing eh, kay katilaw kaning power punch. Power fans ay Tinutan na yung mo adol. Yatay ka dol. Yatay ka dol. Tinutan na yung otot mo adol. Ha? Bahu ka ato eh. Dibalik na po lang imong utot nga power ha. Oh, ngayon man di ay. O, ni pinaka-legendary na ako nga power. Ha, legendary day ha. Karon lang ka. Dahil yung Pirino ba eh? Ito, dinanggihin ko ni Brian. Tapos ka na kanya. Kita na taong buwan dyan. Si malaki ka lagi. Later. Busaipon! Busaipon! Saman. Tabangi ko ba kay di na ako makaya sa dyan. Atay ka. Junjun rin may problema. Di ba gituluan kang moves ni Inchik? Na, di dyan makaya. Busaipon oy. Kusgan kay siya. Laway niyo mo ba? Di ba? Kusgan? Oh. Asa itong power ni mo yung unani day? Nga raman oh. Pero gigamit man ako ni ganiya. Ha? Di mo gana? Doon, di ni mo. Ano ni mo? Gibuhat na ako ang tanong ganiya eh. Pero si Brian ako nang gisumbag ganiya. Si Jundun ako po na sumbag ganiya. Ah, basic ra na. Uy, pag-anak ni mo, ha? Kani power mo gawas. Kahumana na imo nang ilabay. Anak ni mo. Kahuman ni mo glabay ana. Blind man na si Junjun, imo aday nang si Paon. Ana ba pagsipa ni mo di na siya kabantay nga. Imo na siya nakuha na. Ay, ana day busaipon. Wa mo kapalo ganiya god. Awa ha, kung example, asa dis Junjun day? Naamon to sila ha.
Sige, tara. Tara. Bakta, sige. 1, 2, 3, go. Asa naman itong ipaabot bay? Dugay man kayo. Mga igsoon ko, sa panahon karon, balik na kita kalaga sa kinetasan ug magbago na kita. Pastor? Uy, kapatid, namalay ka dira. Oy, pastor. May hapon. New hair man? Aw, gusto yan, sir. Naday pastor nga bulag-bok niya. Hilas ba gyud? Ayaw pagingan na kapatid, kay wala nagtanaw ang kinahitasan sa purma sa atuang kalawasan. Kaya iyang ginatanaw ang heart ra. Heart-heartan niya ko. Di bayak. Nanas ganay mo mga paloso. Tige, pasis ako. Wa jo respeto ning tawhanaw no. Isip usa ka pastor, murag laay man. Nya, kumusta na katus la pirino ro no? Tuon ako be. Ayo. Ayo. Murag wa may tao, sudlon ko na lang ni. Uy, nag-away na pong duha si Junjun ug si Boss iPhone. Gahi na kay ka ha. Oh, undangin na ninyo. Ano pagkapi-api ni pastor? Sa di makapil-apil, isplikitik was stick plastic kurang sa stick pro stick pong tek. Plastic pro stick Make me sweat, make me harder. Batang, gisayaw-sayawan ra ka, pastor. Ay, dahil kahagi sa sayawan rin mo akong sprikitik. One ching king king, one ching ka, one ching king, one ching ka. Hala, nakapasay dyan o? Okay, saon man ni pastor. Next episode na lang mag-away yan eh. Usaipon, wala man ikahumana ni mong power oy. Galasgaw. Oy, Kadiliman, aka Baby Brian. Unsay maingon nimo karon sa imong lifestyle? Aso kantong nagka-power ko no, nakapalit ako kanan. Yawa, no? Motor. Pilak mo ni mo mga motor. Ay, ka-power sa mga motor no. Saka napo ko doon kay iPhone na. iPhone ako, charge lang na ako. Di ay. Ugma, mangita ko pa og 1.6. Ya, pila man imuhang masweldo kada bulan na imuhang power Ang power? masuldo na ako taga-bulan pa power, nasa 9 9. milyon. Ay, di basta mo rin nakapalit na yung kasni oh. Kaas ni tanan. Dili na kasabutan. Dili ni kasabutan. Kaas Kaas ni ni na. tanan. Unsa man yung skinan day kuan ni man eh. Akin, kaas yun ako ni. Kas ni man day. Ambot lang ni Pirino, kung kaskasan ako siya. Ay, kaskasan. So, Ay, si pabuang-buang sa ko, kay ako na. so may maingon ni mga kuan ka, ikaw si Prino nga nay power. Ay, ako si Pirino di ay no. Pwede mo sampulan sa imong power, pakita daw mi. Kuya, boy, mo dito yung power dayo si color to. Yung mga pastor, unsa imong power, pakita daw mi daw si color na. Power juday. Katuniagin ni tulbong ba ito no? Karon, sa manaron. Kuya, mo mag-basketball. Nawala, boy. Kanya, unsa may maingon nimo sa mga tao nga panlitan, kitaan nila si Bibi Brian niya, kaliton sila kuha. Kamu ajud magpagkumpiyansang Bibi Brian kay kato si Bibi Brian. Nah, kuya katong bata to. Kanto cute ka to na kanang daw be. Maintindihan mo sanang di pa ako handa. Di bayak. Bata pa rin natin, guwang na. Nya napokoy kay storya ka Perino. Sino may maingon nimo kang Bibi Perino na to? Perino. Oh. Pagbago na ha. Oh. Sa 2024 na. Kabago na jud. Kini si Brian, wala ko naman ni nabago ni. Naman. Kay Piat Utso man eh. Ano ikaw, Piat Yes. Wala gyapon pildi ka kay Piat Jis man day ka di ay. Jis. Pag umansa ang Piat Utso, Piat Noibi na ka. Ay, ikaw man daw, Bergis man daw ka. Wala. Paghilo mong duha be. Kaya mong duha Piat City mong duha. Lagi, pareha lagi. Lagi.